Bata batuta, uy! Bata batuta, Jilly! Lamihan ni, uy! For the first time ba, karon ba kong ipalitan ni Mama og juice? Strawberry ba yun? Tapos ang isa, grapes? Wow! Wow! Karon ba kong katilawan ni ba? Unsa kanila sa ano? Paitan yun ani may ignorant dita ani, uy! Karon ba yung katilawan ni ba? Murag bandag ko ba siguro ni? Ay, dili di ay, kayo na may patata, pangalan. Dili ko sa tambayanan ni Berto B. Kay wala man siguro siya, di man siguro siya mo anhi diri ah. Ako mo puli diri, kay diri na ko imnon akong juice. Dili ko, relaxing kayo ba, kay bugno kay hangin. Paminaw na ko, dili siguro ko madisturbo diri ah. Kay si Berto kung wala ko, dili po siya madisturbo. Pabor kay ni sa kuha karon, kay ako ra isa diri. Unta, wala magsinamog sa kuha karon para masulit ako akong adlaw diri ah. Imno na ako ni Be. Laon sa kay lasaan ni Bay. Wow, napay oh. Murang istro kayo. Alam niya, oy! Parang nakalimot ko sa kong pangalan, Bay. Agay, wala igo, Bay. Saya nga, atoy. Dako biya kay nga langgam. Sige ra, magugpanira, Bay. Nyawa ko kay go. Butalo, dugay ko ba. Ato ra na po, dako na po kay langgam. Agay, wala dyan na igo. Malasan ako karong adlaw, oy. Wadyo igo-igo ko mga tira ba. Dili pa rin sa una, Bay. Nga hunter kay ko. Ay, dito na lang ko sa kong tambayanan, Bay. Daganog langgam dito ron ba. Tura. Agay, wadyo na igo. Saba lagi kayo sa kong tambayanan, Bay. Hala, kisa man na. Lamiya jud oy. Basta magbinutan ba, palitan jud. Wow! Always na lang ko magbinutan, be, para always ko palitan ni mamag mga makaon. Justice giunan pa kunya sa kong tambayanan, oh. Murag ikaw jud nagbinuang sa ako arti gahapon ba. Kay ang Sprite gikambyuan ni mog suka. Kay ikaw ra ba ya permente mangilabot sa kong kinabuhi. Karon, pintikon tika para makabalos ko sa imuha. Matahon, be. Agay ha! Ay, kita to! Kita sa akong mata Naigo! Hala, nakabantay! Mutagos ako! Kaya tiwason na ako ron! Kita may namintig sa kuha! Sakita sa akong mata Uy, nakakita bang isa ka mata? Uturuhan na po na ako, be! Agay ha! Sakita! Yang isa na po ka mata ba? Naigo na po! Ay, ate, kita may namintig! Wala man ta ko gibuhat sa ila! Naraman ta ko din para mag-chill-chill! Kita may namintig sa ko! Sakit kaya akong mata ba? Ako na po yung balos, be! Kuha na po na ako yung Diyos! Agay! Yati ka, Berto! Ambi na! Onya! Sakit to! Ambi na, be! Ako, ambi na!